The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Mark chapter 8, 34 to 37. When he had called the people to himself, with his disciples also, he said to them, Whoever desires to come after me, let him deny himself, and take up his cross and follow me. For whoever desires to save his life will lose it, but whoever loses his life for my sake and the gospel's will save it. For what will it profit a man if he gains the whole world and loses his own soul? Or what will a man give in exchange for his soul? John 15, 4-5, Abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. John 13:35. By this all will know that you are my disciples if you have love for one another. 1 Thessalonians 5:24. He who calls you is faithful, who also will do it. 2 Corinthians 4:5-7. For we do not preach ourselves, but Christ Jesus the Lord, and ourselves your bond servants for Jesus' sake. For it is the God who commanded light to shine out of darkness, who has shown in our hearts to give the light of the knowledge of the glory of God in the face of Jesus Christ. But we have this treasure in earthen vessels, that the excellence of the power may be of God and not of us. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong sunod sa atong SOP, Standard Operating Procedure, nga atong naandan. It is our routine nga sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga atong ikumpisal o isugid natong atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios. Kung dili nato isugid kini maong mga sala, mahimo lamang kining babag sa atong pagamuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa imanduan kita diha sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16 versikulo 31. Wala laing manluluwas gawas lamang kang Ginoong Jesucristo. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilo magampo ta ug magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Malaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo ning dapita na usab aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ning grasya. Bani kami sa among pagpadayon sa pagtuon
aron kami malamdagan pagdugang ug among dugang sa amon ang napundong nga imong kamatuoran aron mao kini ang among sarang magamit sa among Kristohanong pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, ato mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome no sab dining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot ning atong tun-anan nga giuluhan og the Doctrine of Sin, Hamar Theology. So, ato ipadayon kini diin kita muhunong kagahapon. Okay. Abrihing imong Biblia diha sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 5. Colossians chapter 3, verse 5. Okay, atong sugdan. Sa pagsusi kini, diyas versikulo 5. Nagaingon kini sa Binisaya. Ato na lang idritsog Binisaya. Busa, patya ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Okay. Naunsa man ning mga yutanong butang nga naasulod ninyo? Mao kining mga sala. Okay? Now, unsa may gibutang diha? Ang gibutang diha mao kining mosunod. Impurity, immorality, passion, evil desire, and greed. Now, they amount to idolatry. Okay? For it is because of these things that the wrath of God will come upon the sons of disobedience. O dihas versikulo 7, padayon ta. In them you also once walked when you were living in them, sa wa pa mo mudawat, sa wa pa mo mutuo, but now you also put them all aside. Ipadapli na kana kay mga magtutuo naman mo. Now, unsa naman po'y ipadaplin? Pangutanan ni. Well, ipadaplin ang anger, wrath, malice, slander, and abusive speech from your mouth. Okay. Padayon, verse 9. Do not lie to one another, since you laid aside the old self with its evil practices. Okay. Nalista na ninyo kanang mga sala. Okay? Sa may mga lista nini. Ang nag-una gini, pakihilawas. Ikaduha, kahugaw. Ikatulo, pangibog nga unod-non. Ikaupat, daotang tinguha, evil desire. Ikalima, kadalo. Ikaunom, kasuko. Ikapito, kapungot. Ikawalo, pagkamadinauton. Ikasiyam, pagpasipala. Napulo, mahilas nga sinultihan sa inyong mga baba ug ang napulo sa pagbinakakay. Now, napulo sa ka mga sala magilista diha sa maong mga bersikulo 11. Sa lista napulo sa. Okay, balik ra gud ta dito sa bersikulo 5. Giingon diha og patya ninyo. Tanawa ra. Busa patya ninyo ang mga yutanong butang diha sa sulod ninyo. Naon sa may buti pa sa butana? Unsa man ang mga yutanong mga butang. Therefore consider the members of your earthly body as dead. Unsa man ning mga yutanong mga butang. Unsa man ning members of your earthly body. Unsa man ning gisugutan ni ining atong gibutang diri, mga sala, di ba?
mga sala. So, kung naghisgot ni og mga sala, unya gi-appeal ng mga bahin sa inyong lawas, suma itong members of your earthly body, unsa man ang mga bahin sa inyong mga lawas nga mao'y makapagawas og mga sala. Unsa man. Unsa may tubag. Ang tubag, tulo ka mga pulong, 3 words. Old sin nature. Therefore, consider the old sin nature nga naa sa inyong lawas as dead. Now, unsaan pagpatay sa old sin nature? Unsaan pagpatay? How do we kill this? Kung buhay ang old sin nature, unsaan man pagpatay anak niya? Unsaon man be? Tubag? Ibabaw mo sa tubag. Rebound. Pagsugid. So, angay natong makita ang ingon ana nga proseso. Therefore, consider the old sin nature in your body as dead. Meaning, ang kahigayunan nga gihatag sa Dios pinagi sa 1 John 1:9 aron sa ingon mahibalik tagikan sa atong dunot na nga kahimtang tungod sa atong pagkasala nga balik sa atong pakigambitay o pakigsandurot ngadto sa atong Dios. Now, unsa man ang primerong hisgutang sala? Immorality. Now, immorality in the original Greek, mao ang Grigong pulong nga porneia, P-O-R-N-E-I-A, porneia, and it means fornication. That is unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Now, unsa may natural, kuna may unnatural. Unsa may natural nga sexual vices. Well, unas tanan, kinigisgutan sa Bible. Okay? Dili ni, basig mo ingong kag sex education untaan ni, dili. Kini naatanan sa Bible. Okay? First of all, ang natural nga sexual nga kalihukan mao ang usa ka pagbuhat talis usa ka lalaki o usa ka babae. That is natural. Ang ikaduha, ang natural nga sexual nga kalihukan tali sa minyo mao nagipahimutang sa pulong sa Dios. Wa ko kay bao, kamuray magda sa inyong kinabuhi. Wa ko kay bao, gahisgot lang ko kung unsay gisgutan dinhi. Gahisgot ba yatag bahin sa sala? Mao man yatong uluan sa atong tunanan. Okay? So we can see here that immorality in the Word of God nga gisgutan din is Colosas 3:5-9 based on the original Greek nga porneia, mao kini ang buti pasabot niining maong kahimtang. Ang ikaduha, mao ang kahugaw. Unsa man ning kahugaw? Impurity. Sa in English, impurity. O it is akatharsia. Ang akatharsia nagkahulugan og impurity of mind. That is mental adultery or unnatural sexual lusts. Sunod. Duha pa to. Ang sunod mao ang passion. Ang original nga Grigong pulong ining passion mao ang pulong pathos. Okay, pathos. P-A-T-H-O-S. Pathos. Ang pathos nagkahulugan og degenerate passions, particularly sexual passion. So tulo na kabuok ang gilistang mga sala, all pertaining to sex. Kaya naibaw ka, ang sex mo'y ginagrabihang tinubdan sa mga sala.
the worst source of sins. That is the reason why atong giklaro din sa paghisgot nining bahina. Aron sa ingon, may bawtag unsay sagto unsay di. Di ba yadautan ang sex? Di ba? By the way, paminaw. O ba ya magsulti ang Bible nga dautan o maot ang sex? Wala. No. Ayaw pagka mag-inyong Bible. Ang gisulti o gipaklaro sa Biblia, ang sex mahimong dautan lamang kon kiniwang tunong. Mao na sala. Okay. Sunod nga nalistang sala, mao ang evil desire, which is epithumia. Epithumia. Nagkahulugan kining epithumia o evil lusts or desires. Ang buti pasabot, mga ambisyon, mga pangandoy nga mga dautan. Then, that is followed by kadalo, which is pleonesia. Pleonesia, meaning having the will to have more. Bisag na imo, gusto pa jud kag dugang. Inordinate ambition, inordinate lust, inordinate desire. Okay? Sunod sa lista, ano saman? Kasuko. Orgy. O-R-G-E. Sa Greek, meaning anger which is generally caused by jealousy. Oh, by the way, tinuod ni. Diba? Kung ikaw, mga bubho, na ba'y mga bubho ang katawa. Ang resulta kung mga bubho ka, na magyug kasuko. Musta? Ug mao na ibot masabot og anger dinhi. Ang pulong nga orgy is usually anger as a result of jealousy. Okay? Sunod sa lista sa wrath. Thomos, T-H-U-M-O-S. The Greek word ining kini ning wrath mao ang thomos nga nagkahulugan og emotional turbulence and emotional tantrums. Na naibaw man ta kung magahisgot ang tantrum ang kanunay yun na itong mahinumduman kanang batang gamay. Diba? Kanabang batang gamay kung di matuman iyang gusto mo unsa musapot, magligid-ligid, magsikad-sikad, muandar ba? Diba? Pero batang gamay lagi, okay ra. Kini mga dagkong tao nga mutantrum, mutantrum babod, kini mga taong dagko. Well, kung ang mga batang gagmay, mutantrum o ginagmay, ang mga dagkong tao, mutantrum po o dinagko. So, kung mutantrum ni silang mga dagkong tao na maglupad na mga plato, mga tasa, mga baso, mga na ilang pagtantrum, kaya nga naman, emotional na kana sila. Gusto? Emotional turbulence, unos. Now, okay, pagpadayo na ito ini, bahin lagi sa sala ni atong ipangisgutan, atong timanan nga, mahinungdanon kining pagtulunan na, sanglit may labot man kini sa atong katungdanan, ingon nga mga magtotoo sa pagsaksi, ngadto sa atong mga higalag, mga kaila, bahin sa maayong balita sa kaluwasan. It has to do with our witnessing. Naunas tanan, ato nang nasayran sa miagitang pagtuon nga ang sala dili na issues kaluwasan. Nagibalik na po nato ni. So sin is not the issue in salvation. Okay? Sa atong gipangutana bahin ini, unsa man gyud ang sala? Unsa may sala?
oon sa may dili sala. What is sin or what is not? Now, niyan itong katapusan ng itong paghisgot. The last time, may tungod ini. Atong gisugdan sa pagbat-bat, pagtuki, gani atong ipanglista. Ang nakalanlaing mga matang sa mga sala nga, gipahimutang diya sa Biblia. Sa atong paghisgot sa mga sala, nga gipanglista diha sa Balaang Kasulatan, kini sila dili magkapariha, dili. They are not the same. Nagkalanlain ang mga gipanglistang sala diha. Apan sa bisag unsang sala, bisag unsa siyang klase sa sala, tungkol kay sala man siya, ang pagtan-aw sa Dios ni ini natural sala gihapon. So, bisan kini tinuod, makaingon ta nga kana silang tanan sala ra man na sila gihapon. Apan angay nato makita nga daghang klases mga sala. Kung nasugdanan nato, di ba dugay? Okay, o dito tamo sugod sa mga Tagalkulosas, Kapitulo 3, versikulo 5, ngadto sa 9, din ato nang gilista ang pipila ka mga buok diha. Murag ubay-ubay pod ang atong nalista na diha. Doon ay paghihilawas, kahugaw, pangibog nga unod-non, daotang tinguha, kadalo, kasuko, kapungot, pagkamadinaoton, pagpasipala, mahilas nga sinultihan, pagbinakakay. Napug usa kini silang tanan. Nga inomno ka nga atong nalista diha sa hugpong sa mga bersikulo. Colossians chapter 3 verses 5 to 9. Dunay 11 ka buok ka mga sala nga gilista, nga giapil sa mao nga mga bersikulo. Ug anto nang nakita excuse me, atong nakita ang primero nga bahin ini. Therefore, consider the members of your earthly body as dead to immorality. Di na itong gisgutan kini. Therefore, consider the members of your earthly body as dead to kining tanan nga mga sala nga gilista dinhi. Now, ang buot na itong ipasabot, meaning members of your earthly body as dead to sin, mao kining kinaya makasasala. Old sin nature. Ato naman igisgutan nga kining members of your earthly body mo kini ang kinaya makasasala nga mo imutukmod nato. Dili kay mo imutukmod nato kundi mao kini ang mutental nato sa pagpakasala. O gumika niya na kining pag-ingon og himo ang patay na ngadto sa sala, kini nga bahin sa imong lawas, ang buti pa sa butana, maong paggamit sa recovery technique nga 1 John 1:9, rebound. Ato na ba yan nagisgutan every now and then, okay? You have victory over sin and you have solution to sin. Ato nang nakita nga unsa man, sumaha na sa atong pagtuon, unsa may makahatag kanatong solusyon sa sala. What is the solution to sin? Answer, rebound. Unsa may atong daganan sa sala? What is our victory? Kadaugan ba batok sa sala? Ang atong pagpadayon sa pagpuyo sa suod sa atong kaugalingong palasyo, atong gitawag og operational divine atmosphere. That's God's power system, protocol plan of God, the Christian way of life. Diha mo na ang mga description. Kanang dapita, kita nagapahimulos sa mga kamatuoran nga ana-ana sa atong panimuot in our kanang sa atong panimuot. Okay? Stream of consciousness. Ang inungdan nga nung nagasigi ta og tuon ni ining pulong sa Dios mo kini aron sa ingon niya ng pagiha
ang pulong sa Dios, ang mga kamatuuran, mutuhop nga ni sa tagsa-tagsa nato kauna-una dinis bahin nga atong gitawag og panimuot, consciousness. Tungod kay ang mga pulong sa Dios, kining mga kamatuoran nga ginahisgutan dinhi sa pulong sa Dios, hangtod nga mutuhop na kini ug magatuyok-tuyok na kini sa atong panimuot, circulating in the stream of our consciousness. Huwag kini hinungdan sa atong Kristohanong pagkinabuhi, kundili nini mutuyok-tuyok na diya sa atong panimuot. You may be reading the Bible day in and day out. You may be memorizing almost 100 verses a day. But all these things, paminaw, yung tanang mga butanga would be of no use to you as a believer until the truth, the doctrine behind all those words you have learned, you have understood, and now they are circulating lagi in the stream of your consciousness. Naglibot-libot, nagtuyok-tuyok na kanadiyas imong panimuot. Maubitaw na, ang kapila na natong balik-balika din Kung maghisgot nan galing tabahis kasalanan, kinahanglan nahibaw ta ang kadaugan batok sa sala ug ang solusyon batok sa problema sa sala. Ug kini imo lamang maangkon pinagi sa imong pagpadayon sa pagtuon bahin niini. Unsa man ni mga sala nga atong gilista dinhi nga nahimutang. Ang una niini mo katong gitawag og immorality. Ug ang Grigong pulong nining immorality mao ang pulong porneia nga nagkahulugan og fornication sa in English. That is unnatural sexual vices or any illicit sexual intercourse. Ato nang ipahimutang kini sa miyagit ang gisgutan nato di padugay. Bahin ini. Atong giingon dinhi nga ang sex dili dawtan. Kaya ang nag-create, nag-imbento nini mao man ang Dios. Ang problema lang, nagyabag na ning sex karon tungod sa pagkadautas tao. Ug angay na itong makita kung asa dapit ang boundary alang niini. Ug anto nang nakita, kining gisgutan din porneia means fornication. Kining fornication is sexual intercourse outside of marriage. Ang adultery is sexual intercourse within marriage. Pero dili ang imuhang pari sa kaminyoon. Ug mao na, ngangay na itong maklaro kung unsa kining immorality nga gisgutan dinhi. Basta gani maghisgot ang Biblia bahin og immorality, mao kining sexual nga immorality. Apan dunay mga pulong sa Biblia nga gihubad gihapon og immorality, but it has no sexual connotation tungod kay gapakita kini og degeneration, ang pagkadautan sa usa ka tawo, specifically ang pagkadautan sa usa ka magtotoo. Mao na gitawag og immoral degeneration. Iba ato na naghimuag example kining immorality nga diin dili sexual ang connotation. Sama sa mo left turn ka, bisag na ay nakabutang diyang pahibaw nga no left turn. That is immorality. Do you know that? Nahibaw ba ka nga immorality na? Mao na giingon ana, kinahanglan magbantay ta. Na ay uban nga mo ingon og, uy, wa na may mga gabantayng traffic enforcer. Pwede na mo parking. Kaya di na tatikitan. That is immorality. Kasabot ka. Apan wa dihay sexual connotation. Pero din hining listahan nga atong gisgutan sa Kolosas Kapitulo 3, versikulo 5 hanggang 9,
immorality is the Greek word nga porneia ug tungod niya na kini may tungod sa sex. Then ang ikaduha mo itong itawag tag akatarsia, which is impurity, and it means the impurity of mind, that is mental adultery or a natural sexual lust. So atong makita karon nga ang immorality is the overt, ang pisikal nga bahin nining mao nga gisgutan nato nga mga sala. Ang ikaduha, impurity, is mental nga bahin nga atong gisgutan bahin sa mga sala. Now, inigpadayon nato sa atong paghisgot bahin ini. Ato pag yung ipaklaro nimo tungod kay si Ginoong Hesukristo sa Mateo nagasulti og ang mga sugo ni Moises nagasulti man kung ikaw makighilawas sa dili nimo pares, sods kami niyon, nakasala ka. Apan dugang pa ni Ginoong Hesukristo, ako magasulti kaninyo, nga bisan lang ug maghuna-una kamo niya na nakasala na mo. Mao kana nga naa ka ng akatarsia, and the word porneia, ngayong kuyog po na. Then you have passion, which is pathos, meaning degenerate passions, particularly sexual passions. Ang ikaupat, mao kining evil desire, epithumia, nga nagkahulugan og evil lusts or desires. Ang sunod, mao ning gitawag og kadalo, pleonesia, meaning having the will to have more, that is inordinate lusts or desire, dili matagbaw, way pagkatagbaw. Then you have anger, which is orgy, and it means anger generally caused by jealousy, o gisundan kini sa wrath, which means emotional turbulence or tantrums. Basically, puparihar na sila. Then, ang sunod mao ang malice, kakia. Grigong purong na, kakia, which means depravity, evil directed towards someone. And by the way, ato kining gipangisgutan, ayaw mo paghuna-huna nga kining gipanglistang mga sala o atong gisgutan para nis mga di magtotoo, unbelievers. Paminaw, kining tanan nga atong gisgutan nga mga sala para pods mga believer, which means kining mga sala mabuhat sa mga believer, mga magtotoo. May buong katingaling mo ingon kag ha, mabuhat ng mga sala sa mga magtotoo? Oh yes, mabuhat ni mga believer. You see, ang mga magtotoo ang atong gisgutan kung bahin nas mga sala. Kaya siguro kung magkapungutan na gyud ka og ha, tinuod bagod nga makahimo ang mga believer ang mga sala. Yes, tinuod makahimo jamo mo ni mahimos tagalubok. Mahimo. Makahimo pagayo. May hinungdan, kinahanglan atong tunan kini mga sala, aron atong may bawan. Dabi na kanatong mga magtotoo. Ug mo ingon unya tag, uy sala, man di ay nang ingon ana. Ug mo ka nang gisangkapan ta sa Dios o grace recovery technique sa 1 John 1:9, rebound. Aron sa ngonya na maudayon ka na atong hulbuton gikan sa atong kardiya, mentality of our soul, ug gamito nato diha humanta mo lukapa tungod sa atong pagpakasala. Mao na winner believer. Just keep on keeping on aron makabarog, aron
kinabuhi ta sa spiritual life. Pinagi sa pagpadayon, pagsibog sa unahan. Mo ka ingon na to, gitawag na to, pagbuylo. Spiritual momentum. Mo na kanang rebound and keep moving. Mo ginayawi yun mo. In fact, that is the number one problem-solving device nga gilista sa Dios. May nag-una. Okay? Now, sa atong pagpadayon, paghisgot, sa sunod nga gilistang sala, diya sa atong teksto, Kolosas 3:5 ngadto 9. Unsa sunod nga sala nga nakalista diha? Ang sunod, slander. Sa Grigong pulong, blasphemia. It means to speak against someone in such a way as to harm or endure his or her reputation. Pagdaot ba? You see? Mao nang ang pulong blasphemy. Hinggawa sa ana. Kung naa kay gisulti batok sa Dios nga dili mao o dili sakto, dili sibo, adiot lang. Nga dili sibo, na makaipaw tag blasphemy ka na. Gusto? Then ang sunod mao ang gitawag og abusive speech. Abusado nga inistoryahan. Pero sa Binisaya nga Biblia gisulti diha og mahilas nga sinultihan. Na ambot og unsaon ninyo pag-translate ana kay diha it says abusive speech. Eskrolohiya ang Grigong pulong. O kini nakahulugan og obscene, foul language, shameful or ugly speech involving culturally disapproved things. Unsa man ning boto pasabutan ni? Abusive speech or kining mahilas. Unsa may mahilas nga sultihan? Well, pamalikas. That's what it means. You see? Abusive speech, pamalikas. Sunod, pamakak. Sudumay. Ang Grigong pulong, sudumay. O kini nakahulugan, not only the communication of a falsehood, ang pagmanufacture o bakak, but also the intent to deceive. Nga doon ay tuyo sa pagpangilad. Ang pagpangilad, bakak man na, di ba? Like for example, moingon ka nga, mulukat kag lisensya. O niya ang lisensya, malukat lang nimo, kinahanglan kag 16 anyos na ang imong edad. Pero imong edad 15 pa. So bagama kag kanang murag kanabang mga ingon ana, that is lying. Pamakak man na. Gusto? Sumao ni nga mga lista sa mga sala. Now, okay. Anto ta sa daang tugon, Old Testament. Unsa naman po gisulti sa Proverbio Kapitulo 6, versikulo 12 ngadto sa 15. Be, atong susihon eh. Usa ka tawo nga way hinungdan. Mao na worthless, right? Di ba? Worthless. Usa ka tawo sa kasalanan, mao siya nga nagalakat nga may usa ka masukihong baba nga nagapangidhat sa iyang mga mata. Uy, magbantay mo anang mangidhat og mata, ha? Bantay mo ana nila nga namulong uban sa iyang mga tiil. Uy, unsa naman ni? Who signals with his feet, matud pa sa Ingles, nga nagabuhat og mga ilhanan uban sa iyang mga tudlo. Bantay gyud mo sa mga taong ingon ani. Na, atong tanaw ni. You see, ang Hebrewanon baya may pagkabalaknon. And this is in the Old Testament, okay? Mao nang umubasa mo ani lisod, mao bitaw nang ang Old Testament lahi sa New Testament
basta magtuon ta sa Old Testament. Kinahanglan nahibaw kas Hebrew. Unsa ning kalaki sa Hebrew? Kay moingon kag parehar na. Unya sabto nimo, mao bitaw nga nay uban nga mga tawo nga magdala kun og Bible. Unya inig-abri nila sa Bible, maingon sila, kining binisayara. Perti layo akaras tinuod. Umoingon po dog, kining King James ra. Di ko anang King James kinirang. Di magsilbi yun na. Kinahanglan nga atong masabtan kunon sa ang nganong naingon ana man kanang pagkasultiha mo ingon lang kag murag di naman ko kasabot ana. Siya nga mangidhat og mata atong bantayan. Ngano man di ini mangidhat og mata sala man na. Uy, sala di ini mangidhat. Oroy og na ako'y sakit nga murag mo ingon ko ana. Mora atong klaruhon. Mao bitaw na. Kay pwede ba yung magamit ni? Kaya tingalig na mo ingon, tanawa, naanas Biblia. Ayaw gyud mong pangidhat kay kuyaw na. Ayaw gyud mong signal sa inyong tiil, kana bang mayingog, tuwara. Mayingog tingalig kag, noon sa naman taon ni. No, it's not. Mabitaw na importante nga atong makita kung unsa kining hisgutan dinhi ug nagasulti dinhi nga nagabuhat og mga ilanan uban sa iyang mga tudlo sa kangkinsang kasing-kasing anaa ang pagkamasukihon nga nagalalang og dautan sa kanunay nga nagapugas sa pakiglalis. Versikulo 15. Busa ang iyang kalisdanan mudangat sa usa ka hinanali siya mabungkag ug nga niana walay arang ikatabang. Noon sa may buti pasabot ini. In general kining tanan naaman gyud ni sa Old Testament, Proverbs 6 versikulo 12 hangtod 15. This means that in general usa di usa nato kuhaon ng verse by verse. This means that troublemaking, ang pagbuhat og dautan, ang pagbuhat og kasamok, it is often generated through the mouth in gossip. Tinuod man po na, di ba? Magsugod gani ka og gama og mga istorya, ang tuyo gyud nimo mao ang paghimo gubot. Mao man gyud na. Di ba? Now, so guys, gota din og usa ka troublemaker. Kining tawhana nga gi-describe sa Proverbs 6. He is arrogant, jealous, implacable with revenge motivation, which is evil. He is a gossip and guilty of inordinate ambition and inordinate competition. The troublemaker is a disaster in the local church and in any organization. Tinood, magkabungkag man ni sa kongregasyon kay kanlat naman yun na sa tibuok kongregasyon. Magsugod sa usa ka tawo, sultihan niyang usa, ang sabaha ato ni. Ilarang duha pa nagsugod hangtod ang tanan ay nasibaw. Naibaw na kaining kalakiha. Troublemakers are always uptight. Sa ibuti pa sabot og uptight. Ang uptight nga tao dali rang masuko. Bisag kuhiton na nimo, pikon ba? Mao na pikon, uptight. Ang mga troublemaker are always pikon. Kaya nga naman, tungod kay in their mind, these people are always better than everyone else. Ang ilang una-una ba, mao nga sila mas maayo. Sila'y pinakamaayo, ang uban dili.
Mao kini ang grupo nga naa sa bersikulo. Atong tanawon ang primero. A worthless person, a wicked man, is the one who walks with a perverse mouth. Mao na itong gisgutan kaganiha. Unsay binisayag, perverse mouth. Perverse mouth means masukihong baba. This means, mao ni atong giingon kaganiha, this means that troublemaking is often generated through the mouth in gossip, maligning, and judging. Basta naa gani musugod og chismis, musugod og istorya o mga dautan. Ang tuyo ra gyud ana mao dautan. Ang tuyo gyud ana gubot. Bantay gyud na. Ang tuyo gyud ana mao ang pang lawgaw. Kung saan to pang inistoryahan, mao magyud na. Apan makahimo bagod ang usa ka magtotoo na ang Kristohanon. The mouth is the external manifestation of one's character and disposition. A twisted, meaning a false mouth, emphasizes the sins of the tongue. Kining perverse atong tanawon. Kining perverse mouth nga gisgutan din niya sa original nga Hebrew is twisted ang original niyang translation. Unsa man po'y binisayang twisted? Tuis. Di ba? Sakto ba? Twisted is tuis. Now, kanang perverse mouth, ang kinaduulan nga mugawas nga description ana niya, nga gigamit sa original nga Hebrew nga twisted, kanang ato bang tan-awon nga gansilyo. Kita ba mo gansilyo? Kanang gansilyo kay ang pagsuod ana sa kanang imong tanod ba twisting. Twisting mana aron dili na mabadbad. Okay? Kay mura mag kawit-kawit mana siya ang gansilyo ba aron ang resulta di na mabadbad. Mao ni gigamit sa Hebrew. Kanang gigamit sa Hebrew nga perverse mouth, ang gigamit niining masukihong baba. Ang original gyud ana twisted na siya. Kasabot ka? Nga naman. Kaya ang buti pasabot gyud ana kay kung sige man galing ka og ingon ana, mo resulta na nga kadugayan di na mabadbad ang resulta sa imong gihimo. Mas grabe sa original nga Hebrew. Kining buti pasabot ni ingon ini nga bersikulo ang iyahang pulong. Mao nang sa binisaya gisulti lang og masukihong baba. Pero it does not give any justification to the original Hebrew. Mao na nga sa atong pag explicar niini, sa atong explanation, atong gipagawas kini. A twisted false mouth emphasizes the sins of the tongue. Meaning, kanang masukihong bang buti pa sa butana, sala sa dila, sins of the tongue, nga atong gisgutan. Then, we go to the next verse, versikulo 13. Naniya na. Mao na ni pangidhat sa mata. Unsa magud ning pangidhat sa mata? Kay diha mangyoy sa original nga Hebrew dili na gani usahay murag di na madaog laktod i-translate sa in English o sa Binisaya. Kinahanglan i-describe na. Kay sa kini mga panahon, sa panahon ba sa pagsuwat ani, by the way, I think kitang tanan na ibaw nga kung mubiya ta kanang mupanaw batas laing nasod, laing country ba, labi na kung kanang maong country dili kaayo ilado nato, importante kaayong may baw tag unsa ang ilang kultura. Usta? Like for example, kamong
umaadtuhay sa Middle East maron, sa Saudi maron. Kinahanglan mafamilyar mo sa kultura sa mga Arabo dito. Unsay sakto o unsay dili. Bisan gani ka mo nga buot mo biyahe nga to sa Singapore, for example, na walay baya po mga kultura sila dito. Umuadto ba mo sa Middle East lagi? Lahi po ang ilang kultura dito. Og sa, especially we are talking about the Middle East, ang Middle Eastern culture din ato makita nga kini bersikulo 13 naghisgot gyud ni sa culture sa Middle East. Naghisgot ni sa culture dito. Okay. Padayon tas paghisgot ni bersikulo 13. Naghisgot man tabahin troublemaker, di ba? A troublemaker has body language. Winking. Ano sa maning winking? Pangidhat lagi. Winking means you wink as you run down someone. Mao na to atong isgutan. To signal with the feet means to scrape the feet. It is rude to point with the finger. All this is the body language of mockery, ridicule, and derision. A troublemaker gets his kicks by putting other people down. Sa laing pagkasulti, unsay ibot pasabutan ngang mangita gubot, maog yun ng tao nga manlupig. Kung mahimo iyang lupigo ng tanan. He himself is a slug, but he can put down other people. Dili ni mo siya masaway. Apan kusog siya masaway sa uban. So, who signals with his feet and points with his fingers. Andun ta diretso sa sunod ng versikulo 14. Unsa naman po ng sunod versikulo? Who with perversity in his heart continually devises evil, who spreads strife sa kang kinsang kasing-kasing anaang pagkamasukihon nga nagalalang. Din nilang una kita kutob kay murag na taas-taas na nga itong paghiskot ni ito'y padayon ni ugma o ayaw og sipyat sa pagsubay ni pagsunod ni magampo ta. Amahan na mong langit no, nagpasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagtuon sa among pulong. Hinaot nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Kami makapadayon sa among spiritual momentum. Ing tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.